Maayong hapon mga kauban, kini si Ken Lilikayan ug uban ko ninyo diri sa Lapu-Lapu City Central School, Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin na humalagyud ang atuang BSKE elections in terms sa pagpiniliay. Og diri sa Lapu-Lapu City Central School, hamugaway na kaayo, gamay na lang ang tao, ang mga nabili na lang kay ato ang mga volunteers, ato ang mga watchers as well as ang ato ang mga volunteers nga mga magtutudlo nga maupod ang nanguna sa pag-ihap sa mga balota. And as you can see sa akong likuran, if mabantayan ninyo, murag naghinay-hinay na og dagom og hinaot dili mo bunok ang uwan, sanglit aduna pay mga tawo nga nag-volunteer, nagnanerbisyo alang gayud sa atuang BSKE elections. So hinay-hinayan nato og tan-aw ang ato ang location diri no sa Barangay Poblasyon diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. So pagkiton ta mo sa sitwasyon diri. So diring dapita mo ni ang mga rooms nga gipanggamit as voting precincts. Pero sa inyong nakita, wala na gyud kaayo yung mga mamotaray, mga botante. Kaya nahibaw-an pod nato sa atong paghinabi sa atuang security guard diri sa maong tunghaan nga pag alas 3 mismo, eksaktong alas 3, wala na gyud pasudla ang atuang mga botante nga hayan mo apas paunta sa ilang pagbotar. Strikto ang implementasyon, strikto ang ilahang respeto sa oras, kay ila pong gi-ensure na hopefully makagather og votes or official tally by the end of the day. Again, we are live here at Lapu-Lapu City Central School. So, usasad kini sa mga dako or labing dako nga mga barangay diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. So, currently, naghinay-hinay na og pagtali sa votes, no? So, every precinct right now na ay mga watchers, aduna pod ang atuang mga volunteers or mga magtutudlo nga nanguna sa atuang pagtali sa votes. Hapon. Kamusta sir? Mga sa may TV ni sir. Kamusta sir? Kamusta sa security mo sir? Kamusta man ang atuang pinili ay karong adlaw? Nabay mga kakulian dinhi buntag. Wala ra man. Sugod alas 7 hangtod alas 3 wala ra yung mga kagubot diri sa Lapu-Lapu City Central. Wala ra. Peaceful ra. Inagkakuan sir after ani asa man i-announce ang kuan ang mga manaogay. Naba mo idea asa siya i-announce after. So kani siya sir mga voting precincts. Wala mo ginagamit sa mga sa second floor, wala. Naka-idea sir pila ka rooms ang gigamit? 15. So sa Barangay Poblasyon ra man tanan sir no. Naggamit ba og lain nga eskwelahan ang Barangay Poblasyon or diri ra City Central ra? Okay. Sige. So karon no kay murag nagpadayon gihapon ang counting. So kinsay naa sa sulod sa every precinct karon sir? Aside sa watcher, kinsa kaning nangulo sa pag-count, mga maestra ni sila? Okay. Sige, salamat. So mao to no, balikon ko. Matud pa nila aduna daw 15 ka buok ng mga voting precincts. So hinayan lang nato ato ang tingog no. Nagtali na sila. So, naata sa Poblasyon Clustered Precinct number 8. Then, adunay 15 ka clustered precincts diri sa Lapu-Lapu City Central School. Diin namutara nito ang mga botante na lumulupyo sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. So, kaya no, makita ninyo na samtang adunay pag-ihap, aduna po ato ang mga watchers para magsiguro nga walay grano sa pagpanikas na po yung mga representante kada estasyon. Sa may TV may TV Cebu. Sa Facebook. Search lang may TV Cebu. Live ta karon. So sa may TV Cebu no, aduna tay mga kauban sa amihanan o bagatang bahin sa Sugbo. O again, balikon ko, sa makita man ninyo, if ma-observe ninyo no, kay
ang atuang panganod murag ngit-ngit jud kayo ang panganod karon, murag sinyales ni nga murag adunay padulong nga dakong ulan. Pero hinaot nga dili lang pud ni mubulok og maayo, aron hapsay gihapon ang atuang pagdawat sa results sa atuang eleksyon, no. So mao ni no ang poblasyon custard precinct number 9. Again, naatay mga watchers sa sulod. Kani sila mga representante sa tagsa-tagsa ka mga partido. So muduol ta gamay, no. Nakita ta. Asa na mga stock na mo eh? Yung mga skibo. Sabtang padayon pud ang pagtali, aduna pud tay mga sibilyan nga nagatang pud diri sa gawas nga of course ila pong gisiguro nga walay bahid sa pagpanikas sa lain-lain mga partido. So of course, nang hinaot pud ta no nga padayon gihapon. Hello. Nakabuta na ka, ma'am? Yes, What time ka nakabutan, ma'am? mga 1 p.m. Kamusta man ang imong pagbutar diri sa ano po lang po City Central? Well, actually, peaceful siya, then maka-amaze kay well-organized ang pag-arrange then. Shoutout di ko sa akong friend, Xiao. Sige, kung ano na ko karang Muna siya, nakabutar po akong ni iro ni siya. security ko rin. Nakabutar po ni siya. Okay. Namugyo Kamusta siya, man if ikumpara ninyo ang proseso sa kahapsay sa kadong way back 2022 national elections ug karon nga election, kamusta man? kuan siya, mas well-organized siya karon. Kay, lagyo lagyo ang mga presento niya. Dali po makita ang mga names. Wala ko'y gubot po tayo. Di para sa paglas niya, nagkagubot dito ko siya kay sagol-sagol na, kani siya, naman siya minta disorder dito. Kasi tayo gini siya, ha? Pero nakabutan ni siya. Thank you so Sige, much. salamat. Sa My TV din ni live. Sige. So mo to no, ato ang mga civilian, ato ang mga residente dirihi sa poblasyon. So matud pa nila paspas na daw hapsay ang ilahang pagbutar og pakitaan ta mo kay namo kita diri sa sentro. Wala na jud kaayo tao diri. Ikumpara sa kung asa ko gagikan giniha sa Barangay Basak nga murag daghan gihapon bisag hapit na to mga pila na lang ka minutos sa dili pa ang alas 3. So diri sa Barangay Poblasyon strikto ang ilang pagpatuman sa cut-off nga pag alas 3. Og balikon ko sa giingon pa sa security guard, sa pagtungtong sa alas 3 gisirad-an na ang ilahang mga gates. Og tungod niini wala na nakasulod ang hayan nga mo apas pa sa pagpamotar. So lang gigamit no ang ilahang mga rooms sa pinakaubos kay dako man ilahang eskwelahan. So ang mga first floor ng mga rooms ang ilahang gi-utilize. So mao po ni siya sa precinct number 10 padahing gihapon ang ilahang pag-ihap, pagtali sa mga votes. Ano na gihapon yung mga watchers. Mao po din sa cluster precinct number 11. Again, same ra ang procedure. Naagihapoy mga watchers sa sulod. Naapod tay mga civilian nga nag-atang po sa gawas. Of course, I believe mo ni ato ang mga volunteers. So, mingaw na no? Again, mingaw na kaayo ang ato ang sitwasyon diri sa Barangay Poblasyon. Hinaot nga walay kagubot nga mahitabo kung galing man ipa-announce na ang ato ang mga mananaog, no? So
Hinahinay taglakaw diri. Alright. So balikon ko no, aduna pud kitay liquor ban nga gipatuman og nagsugod kini gahapong adlaw og mula na kini hangtod karong adlaw hangtod mahuman na jud ang atong piniliay. So ato lang gihangyo ang tanan nga dili sa maghubog-hubog di aron sad malikayan nato ang mga laing nga kagubot og hinaot pod nga mo-follow lang tanan sa liquor ban. So kana no. Again, I believe ang lain-lain pod ng mga barangay nga nahimutangan sa BSKE elections kay maayo ra pod padayon gihapon sila sa ilahang pagtali sa votes. Ug maulang kadto dinhi sa ako ang dapit hinaot nga uban-uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kini sab si Henry Likayan alang sa BSKE 2023 sa My TV.